heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Mahunong unta kining mga gubat ug muila na unta ang katawhan nga dili kita mo'y mutapos sa atong kinabuhi kung dili ang kabubuton sa Ginoo. Ang atong buhaton mao ang pagpalambo sa kinabuhi ug pagprotektar niini. Ang ato sa mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi alang sa mga kalambuan sa atong simbahan, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang panalipod sa ilang kinabuhi o kabalaan niini. Ato karong andahamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si David miingon kang Nabucodonosor, ang nakita mo kamahalan, usa kadakong larawan. Nagbarog kini sa imong atubangan, nga sulaw kaayo, ug makalilisang tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lunsayng bulawan ang iyang ulo, plata ang iyang dughan ug mga bukton, tumbaga ang iyang tiyan ug paa, puthaw ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil may puthaw ug may bika usab. Samtang nagtan-aw ka, may usa ka bato nga giluka dili sa kamot sa tawo, nga mihapak sa tiil sa larawan ug nagdugmok ang tiil niini. Unya ang puthaw, ang bika, ang tumbaga, ang plata ug ang bulawan nangadugmok. Ingon kapino sa mga tahop diha sa giukanan, gipadpad kini sa hangin ug wala gayoy nahibilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga nakaigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. Mao kadto ang damgo ug kini ang kahulugan. Ikaw kamahalan, ang labing
gamhanang hari. Gihatagan sa Dios nga anaa sa langit ug gingharian, gahom, kusog ug kadungganan. Gitugyan usab kanimo ang mga tawo, ang mga mananap, ang mga kalanggaman, aron ikaw ang maghari kanilang tanan. Ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo mutungha ang laing hari nga minos kanimo gahom ug may ikatulo pagayod nga gisimboluhan sa tumbaga ug muhari siya sa tibuok kalibutan. Ug may ikaupat pagayod kahari, lig-on sama sa puthaw, kay ang puthaw makadugmok man sa tanang butang. Ug sama sa puthaw, kining haria mudugmok niining tanang nahiunang gingharian. Ug ingon nga nakita mo nga ang iyang tiil hinimo gikan sa bika ug sa puthaw, kining gingharian mahabilin. Apan anaa kaniya ang kalig-on sa puthaw, ingon nga nakita mo nga ang puthaw gisagol sa yuta nga kulunon. Ug ingon nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw ug may bahin usab nga bika. Kining ginghariana may pagkalig-on ug may pagkahuyang usab. Ingon nga nakita mo nga ang puthaw nasagol sa bika. Maghiusa-usa sila pinaagi sa kaminyoon, apan dili magdugay ang ilang panaghiusa. Ingon nga ang puthaw dili gayud masagol sa bika. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya kining mga ginghariana ug kini maoy ilang katapusan ug kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Ingon sa imong nakita nga ang bato giluka gikan sa bukid, dili pinaagi sa kamot sa tawo, ug gidugmok niini ang puthaw, ang tumbaga, ang bika, ang plata, ug ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag sa hari sa mga butang nga may tabo ug madamlag. Matuod ang damgo ug husto gayud ang hubad niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Atagi siyag himaya ug pagdayig nga walay katapusan. Atagi siyag himaya ug pagdayig nga walay katapusan. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga buhat sa Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Atagi siyag himaya ug pagdayig nga walay katapusan. Mga anghel sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya
labaw sa tanan sa kahangturan. Hatagi siyag himaya ug pagdayeg, nga walay katapusan. Kamong kalangitan, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug payawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya ug pagdayeg, nga walay katapusan. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ka, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga mahibilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga nagpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang usa sa mga importanteng punto nga gipakita sa atong pagbasa o sa atong Ebanghelyo, mao gyud ang kamatuoran nga ang tanang butang dinhis kalibutan matapos gyud. Nindot ug bati, buangon ug buutan,
matapos gyud. Sa naman mo diya? Andam na mong matapos. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na matapos ra gyud ka. Lagi. Nya, purti na tong paningkamot, purti na tong trabaho, purti na tong ampo, ang kuyaw, mo ni ang kuyaw, sige tag trabaho, sige tag ampo, aron dili ta matapos. Mao nay kuyaw kaayo, mao na ingos Kristo, ayaw mo palimbong, basig malimbungan mo, nga moingon ako si Kristo, pasabot din ako matapos. Na ato'y grupo sa una nga mga religyoso dito sa amo, ingon sila, matapos na ning kalibutan dong, kami ra gyud mo'y mabuhi. Ngano man noy, kamao maming mo puyo, bisag wa nay pagkaon, mukaon ra mamigbas, mukaon ra mi anang mga bato, kana mga unsay naa diha, nya di na gid mi mamatay. Mo na apil gid mo aning among grupo aron dili na mo mamatay. Nangilad na ay na lang yun. Nasa uban karon mangilad ingon tukod kita, magtukod kita maayo og mga nindot nga infrastructures, kanang yung lig-on gyud kaayo nga mga infrastructures, kanang earthquake proof, unsa pa na diha, tukod tag mga aircraft nga moabot ngadto sa laing planeta aron makabalhin-balhin ata nya din ata mamatay. Ingos Kristo, ayaw mo palimbong ana, mga matay ra na sila. Mamatay ra gid ta. Nya unsa may kapuslanan, sige tag simba, mamatay ra gyapon. Sige tag tukod aning atong kumbinto, gamay para ba kay taghalin sa SBF dag, nya mamatay ra di gyapon. Tukod tag kulumbari, ay noon butanganan sa nasyas patay. Ana, unsa may kapuslanan, magbinuotan ta, parihara man di tas mga buangon, mamatay ra man di gyapon ta. Ngunang gisumpayan diri sa unang pagbasa, panahon pa ni Propeta Daniel, wala pa mataw si Kristo ani. Niingon si Propeta Daniel, dunay gingharian og hari nga moabot nga ang iyang gingharian dili matapos og dili siya mamatay, siya maoy mogunob sa tanang gingharian sa yuta, papaso niya ang tanan nya, siya na maoy magpabilin kadtong bato nga giluka dili sa kamot kung dili pinaagi gahom nya, mautoy ning dugmok atong bulawan katong dako nga larawan nahimong abog og napadpad nya. Kinsa maning maong gahari og maong gingharian, mao na ni ang gingharian sa Dios. Ang hari mao si Kristo nga nagpakatao nya. Sa atong paningkamot kining atong pagsimba, kung nakasentro ta ni Kristo og nagsunod ta ni Kristo, ni saad siya, dili na gyud mo mamatay. Sige, lingay mong tupad yung nasuod kang Kristo. Kinsa may suod ni Kristo? Una, kana yung nahigugma sa kakabos, nahigugmas kapobre, wa maglikay sa kapobre. Kana mo na unang suod ni Kristo. Kitang tanan nga magsigig paningkamot nga madato, patay kita. Di na ta suod ni Kristo, kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters. Di mo pwedeng mo serve sa Ginoo o sa kwarta. Nya mo ingon dayon mo, Padre, minilyon man ang imong kuan, gisigihag sulisit, dagko makinastanan. O nya nahigugma na kas kwarta. Dili na maoy sulbad ana. Pwede tag mangayo og minilyon, mo solicit og minilyon, mo tigom og minilyon, pero dili na nato tigomon aron lang mahimong milyon or billions or trillions, kung dili
para ipanghatag sa mga kabos. In short, ang ikaduhang requirement, mahigugmatas mga kabos. Muna din sa atong parokya, sige pataron og pamaligyag sitiyo kay atong ayuhon ang mga balay sa mga kabos kaayo. Atong ayuhon. 7 naman to'y atong naayo, no? Nya sa 60 ang atong target sa original nga sitiyo nga 40,000 pato ka slots. Nya kay nangambisyon man ta nga ang 80 kabalay nga nang-apply sad, more or less 80 kabalay nga nang-apply sad nga ayuhon ato sang i-appeal, mao nang napun-an og 24,000, nahimo ng 64,000 ka slots nga sitiyo. Nya pila na may atong halin as of yesterday, nahalina na tag 39,086 ka slots, 24,914 slots na lang ang available. Pakpakan na to ang namalit nini. Mahurot gini kahalin, human gini nato ang tibuok 140 kabalay, more or less. Unya nining atong sitiyo, ato nang giusab ang atong challenge, dili na 60 slot challenge kay pagka sa 60 man to nakog edad. Karon dako na ni atong challenge, 300 slot challenge or tag 30,000 kada challenge. Para unsa man ni tungod kay ang atong budget sa kada balay nga atong ayuhon sa ato lang experience aning 7 ka balay, mo average siya 30,000 kada balay labor and materials. Nya pasalamat ko kay pag-announce na ko adtong Domingo nga naatay 300 slot challenge na adayoy ni palit. Nya niabot na ang atong nadawat og 12 ka 300 slot challenge. Pakpak. So naanay ni angkon og 12 kabalay. Ninduta, no? Kamo mo angkon pa mo diya. Tag 300 slot challenge. Nya kini siya ato ni siyang gibuhat aron pag gamit sa kwarta sa paghigugmas mga kabos. Paghatag og kalipay sa mga kabos. Kay matod pa ni Kristo pag-abot niya, mianhi ko aron pagdalag maayong balita ngadtos mga kabos. Og kinsa tong naay kwarta, nagtigom og kwarta, bulawan, plata, sa patungo sa tumbaga, pasabot mga valuable things dinhis kalibutan. Unya gamiton para sa mga kabos, dili pagpatay sa mga kabos, dili sa pagdaog-daog sa mga kabos. Kay kasagaran ra ba aning magtigom tag kwarta, ang atong buhaton, atong higugmaon ang kadato, attach na kaitas pagkadato, hangtod na lang maghimo na tag mga kanang gitawag natong illegal activities para lang yun madato. Unya dayon gamito nato ang kadato pagguba sa kinabuhi o pagdagmal sa kinabuhi sa mga kabos. Kanilang drugas, kaning drugas ba purting daghanang nadato ani. Ni kalma-kalma naman tatong atong drugas karon ra ba na nasad sugod na sang mga tulis, sugod na sang mga kidnappings, sugod na nga naman kay magsige lagi jog paningkamot ning dautan niya ang madaot ang mga kabos, ang musigang mata dayon ang mga kabos, ang mukagot nga ngipon mga kabos. Daghan na sa dinya kayo maglakaw-lakaw din nga managtap-taps naong kay hadlok na kay gahayag mura nag mga Dracula ana. Luoy kayo og tungod ni sa mga taong nahigugmas kadato og wa mahigugmas mga kabos. Mao nang kitang niya sa simbahan nagsunod ni Kristo ato gyung higugmaon ang kakabos ug mga kabos. Ikatulo, ang nagsunod ni Kristo nagdumot sa sala. Kontra niya ang sala. Ngilingay mong tupad ing na kontra ba nimo ang kasuko. Lagi ka maing na.
ing nakontra nimo ang kasuko o amigo mo. Kamong mga ginikanan ug ang inyong anak di mo tuman sa inyong sugo, unsa may inyong buhaton, masuko mo o maluoy sa inyong anak? Hay may inyong gamiton dayon, kasuko o kaluoy? No, ang kasuko sala, ang kaluoy virtue. Kamong mga asawa o bana nga masakpan ninyong inyong kaubas kinabuhi nga nangabit nakasa, unsa inyong gamiton, pagdumot o pasaylo? Sige imong bana wa na mo uli tuanas kabit gapuyo, unsa man, dumtan o pasayloon? Ambot lang ninyo, wa man sa kuy asawa. Diha sa cellphone, unsa may inyong tan-aon, labi na mo mga batanon, apil na sa tang mga tiguang, unsa may inyong tan-aon, ang porn o ang mga religious nga mga salida? Sa may tan-aon ninyo, kanang mga pornographic o kanang mga relihiyoso? Unsa may kasagaran ninyong tan-aon, kanang mga violence o kanang mga lives of the saints? Kana. Og nagdumot ta sa sala, kana, congratulations. Kamo mga estudyante, unsa may inyong kasagarang himuon inig exam, cheating o studying? Unsa inyong ipreparar, cheating o studying? Mga buangon kay ta. Kana sang mga nagtrabaho, mga empleyado, labi na gid ning nagtrabaho sa gobyerno, unsa may inyong gitrabahuan, para sweldo o para alagad? Kay og para lang sa sweldo, makasaha gyud ka diha, pero og sige kag alagad, way sala. Kinisang nagwali, unsa man sige tumong aning siging misa, kolekta o kaluwasan? Ambot lang, tanawa lang ninyo. Muna dinhi, sige tag pamaligyak slots, haron mawa ang sala. Una, mawa ng inyong kadaw sa sala, sa kwarta. Na iniingon ako, pader, sige gyud kog palit imong slot, kay dihay ka pila ka higayon pader sa akong kinabuhi, pila ka tuig, nawa na jud ko'y hatag-hatag sa simbahan. Ang akong problema pader, nag-abot ang daan ug ang bag-o, na stress na kay ko, pero sukad karon pader nga sige na kog hatag simbahan, palit ko nimong slot, hatag sa kos mga kabos, ang akong sweldo pader ako na jung gi-budget nga apil gid na ang paghatag sa simbahan o paghatag sa mga kabos, na wag tanggig tanan akong problema pader. Malinawon pa kay among balay, nako kana mo inindot, kay kanang kalinaw sa pagpuyo, di na kabayrag kwarta. Daghan kay rong 40 mga milyonaryo, mga bilyonaryo, pero guba og pamilya, bungkag og pamilya, di mabayrag kwarta. Pero sa iyang siging tabang sa mga kabos, pagkaninduta siyang kinabuhi. Napasagoy usa ningon pader, stage 4 na ko cancer. Sa una pader, no, 40 ginakong paningkamot aron dili gyud ko mamatay. Pero karon pader, excited na kay kong mamatay mo, nang sige gyud kog palit og slot nimo, nako kamatay pa more. Di ba? Kabayran bago nagkwarta, kanang mawa ang imong kahadlok sa kamatayon, matapos mangitang tanan, pero porting daghana rong nangahadlok sa katapusan, magsiging simbako. Hangtod na lang gud noon, mo gamit na lang ang mga orasyon, mga tuo-tuo, panulob anang naang punsiras nga, kanang para dili masakit, pamutang anang na ang mga unsay ipangsahin dias balay para di musod ang mga demonyo, blessing anang balay, padugo-dugo, pisik-pisik anang dugo, ug mag-birthday hid-hid anang dugo sa agtang, aron dili lang yun kuno unsa, sulob anang mga sing-sing nga kunuhay makataas og kinabuhi, mga bakos ug uban pa, panagang sa mga kadautan, nahimo ng mga yawanon tungod las kahadlok sa kamatayon. Sige nang gamit og mga tuo-tuo. Di ba? Elingay imong tupad, inawa kay gipang luklok diha imong bulsa.
wa kay gipangbitay dito sa inyong balay. Ano? Hangto na lang gunoon kaning Santo Niño, kanang mga ribultos, mga santos, sulob-suloban na, dipindi lang kung sa atong gusto, hasta mga kandila, laylay nagkulor, aron lang yun, manindot ang atong kinabuhi, nahadlok na sa mga kasakit o sa kamatayon, nangabuang na ang atong pagtuo, nahimo ng tuo-tuo. Muna'y kuyaw, ang nindot, ato giyong ilhon, matapos ragid ta. Nyaon sa may buhaton, sunod ni Kristo, kay ang gingharian nining maong Dios, maong leader, dili matapos. Ug unsa man pagsunod niya, higugmaa ang kakabos, higugmaa ang mga kabos, ug dumti ang sala. Sige, manindog na ta sa nagsunod ni Kristo. Atong ipadayag ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong Dios. Mga igsuon, maghiusa kita isip katawhan sa Dios ug atong ituboy ang atong mga panginahanglan ngadto sa atong labing gamhanan ug maluluy-on nga amahan. Muingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa hingpit, mutahan sa ilang kaugalingon diha sa pagwali, sa Ebanghelyo pinaagi, sa ilang masaksihong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo, mamahimong buhing sumbanan sa pagtuo, ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-amuma ug pagmatuto, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga kutob sa atong mahimo, mamuhat kitag mga maayong buhat ug atong tugutan nga ang pulong sa Dios maoy mugahom kanato diha sa tanan natong pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga magmanggiloyon kitang mutagad sa mga idaran, sa mga nag-inusara ug sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag ug pahulay ug bag-ong kinabuhi diha sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Nawata, O Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mundo pa, sa upausan tusan. Kining panog, kining vino, ginamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, ugasamo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulang ito
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang bagasala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon,
o kadtong mga nabiktima karon sa mga gubat o kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ingarihan, matuman ng imong pagod, dinhi sa maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon ka nagamasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa pagsugay. Hinunua, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa kungalan kamu magkabundol, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililon kong kasal, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kitang. O Dios, nga gamhanan dinhi nining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkaway kamatayon. Dili na ta mamatay. Sa metong buhaton, atong higugmaon ang pagsunod sa Ginoo ni Kristo kinsa dili mamatay. Nya pinaagi sa atong paghigugmas kakabos, paghigugmas mga kabos ug pagdumot sa sala. So salamat sa nahigugmas atong kakabos dinhi og namalit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 1,307 na apay 58,693 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya ang atong sitiyo na apay 24,914 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naasad ni siya ay 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Na nasad tayo na dawat nga 12 challenge. Atong pakpakan ang namalit nining atong donation slots. Nya sa atong investment slots, nagpabilin na 28 slots pa ang available sa DSAP or Divine Solution and Prosperity. Niya kotobra ni sa December 25 ang atong pagpamaligya nining DSAP aning investment slot na tag 500,000 pesos per slot. Niya kanisang atong sitiyo kotobra sad ni sa December 25.
So kamong magplano nga makaapil ani labi na sa sitiyo, paspasin ninyo palit. Gahapon di ay nakabayad na ta sa additional nga partial payment diha. Ang tulo man na ka parcels, ang duha ka parcels na fully paid na nato, nagkantidad og mga 44,600,000 plus niya na parsyalan sad nato ang ika-third og 10 million. So nahog nag mga 54 or almost 55 million ang atong partial diha. Atong pakpakan ang Ginoo. Ako nasan gipasalamatan sila hasta ang ginikanan, ang amahan, si Sir Ben, atong gipasalamatan sa ilang pagtugot nga tagaan taghigayon nga maka lihok sa pagpalit anang maong yuta. Padayon lang ta pag tinabangay kay basig padong nasad ta mo take off sa atong pagtukod sa Columbari. Iyan itanan sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kaning. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.